The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, we have to prepare ourselves, cleanse ourselves from all sins, personal sins, sins of the mind, sins of the tongue, overt sins. These will become barriers sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa tambagan kita, of course. Gimanduan kita sa paggamit sa recovery techniques sa 1 John 1:9 na nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Huwag alang kanimo higala na wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao ka ng paagi sa kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mong langit noon, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon, nga imong gihatag ka namo o Dios sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala ka namo ning dapita, aron sa makaunsa pa, makapadayon kami sa pagkaton sa dugang pangkamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Well, welcome no sa atong mga higala, atong mga suki na ning atong Bible study through the YouTube o labas tanan kaninyong mga igsoon diha ni Kristo. Niya no sab kita padayon ta sa atong pagtuki ning atong tun-anan nga atong giduputan, the doctrine of sin, the doctrine of hamartiology. Ang hamartiology is pagtuon kinibahin sa sala. Okay? Ato nang nahibawan ang mga punto sa doktrina bahin niini o karon ipadayon nato. Atong ibiyaan kagahapon. Okay? So are you ready now? Padayon ta. So atong giingon kanimo nga dunay prinsipyo nga atong gituki nga kung natawo kag kausa, if you were born once, mamatay ka kapila. Kaduha, you will die twice. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Pan kung natawo ka makaduha, if you've been born twice, physical o ang spiritual, kasara ka mamatay. Physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato, nining kalibutan na, usa ka nagagarantiya nga patay ka. Ang pagkatao nimo nga buhi, nining kalibutan na, garantiya ka na nga usa ka kapatay. Patay ka ba? Spiritually. Ayaw pagkalibog ana. Sublion ko sa pagpatinaw niya. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Okay? Klaruhan na. Kay gipagkatao ka mang buhi physical din hining kalibutan na, kana mo ibuhing pag-ila nga ikaw patay. Now may I repeat to state the principle here. And listen. If you are born once in this world, you're going to die twice. But if you're born twice, you'll only die once. So, nakasabot ka na niya na. Hinaot din na ni mo makalimtan. Hinaot sil-sil na gyud ka na diya sa imong galamhan. Okay? Now, physical birth is the moment of attainment of spiritual death. Samtang ang regeneration, pagkatao pag-usap, is the moment of attainment of spiritual life. Kaya binimo, ang eternal life, kinabuhing dayon, is an indication that you now have a spiritual life. Ang gospel, mayong balita sa kaluwasan, is the good news nga nagatugan sa tao nga the barrier tali sa tao ug sa Dios has been removed. Ang babag tali sa Dios ug sa tao nabungkag na. Ang sala di na isyos kaluwasan. Ug nganuman tungod kay gisulbad na kining tanan sa Dios. Naghimo nagsolusyon ang Dios niining tanan. Ang buhaton na lang nimo, tao, maong pagdawat, niining maong solusyon sa Dios. Ang tao, igo ras pagdawat. Mura na imong buhaton, tao. Igo ras nimo sa pagdawat, pagtuo sa gibuhat nga solusyon sa Dios. Mura. O gumikan niining tanan, ato nang nakita nga ang maong alihok sa Dios, pinasikad ka na sa iyang pagkabalaan, iyang pagka-righteousness, justice, and love. Karon, ang hustisya sa Dios nga mahan, called for the imputation of all sins of the human race, ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Sa layang pagkasulti, tungod kay di man ta makabayad sa atong utang sa mga sala, for the wages of sin is unsa? Death man. So,
ang kinahanglang mubayad sa suhol sa sala mao ang usa ka buhi, dili patay. Nakasabot ka? Kaya ang suhol gud sa sala mao ang spiritual nga kamatayon. Now, kinsa may makabayad? Ang tao patay na mangdaan spiritually sa iyong pagkatao din sa kalibutan. Unsaon mas pagbayad sa tao nga patay na malagi siyang daan sa pagkatao pa lang. Unsaon man niya sa pagbayad, be? So, dili gyud mahimo. Di na makabayad ang tao kay patay naman lagi siyang daan. Di ba? Busa, tungod kay di naman ta makabayad, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron sa iyang pagbuhat niya na, ang spiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo, iyang mabayran. Kaya ang spiritual nga kamatayon, mao may suhol sa sala. So, ang resulta karon mao nga ang matag usa ka tawo doon na nay kahigayunan, doon na nay puruhan sa pag-angkon sa espiritual nga kinabuhi. Tungod kay gibayran naman ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa sala. Mo'y hinungdan nga paminaw ini. Wa nay hinungdan ang imong pagpinitensya. Nganong pinitensyahan pa man nimo ng sala nga nahuman naman to dito sa cross lagi. Tanawa ra gud. Kung maghimog og ka ana, ang imo bang paghimog pinitensya, mura man gud ka nagtuman og mga kalihukan nga wa nay puos, wa nay bili. Wa gyud pagkasibo ana sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Wa pagkasibo sa grasya sa Dios. So therefore, ayaw na himuang isyo ang sala. Ayaw na. Sugod karon. Isil-sil na. Ayaw na gyud himuang isyo ang sala. Kay ngano man. Tungod kay ang suhol sa sala lagi nabayran na dito sa cross. Hustisya sa Dios mismo mao ang misilot ni Ginoong Jesucristo. Kasabot ka? Ato untang silot. Apon wa naman tay mahimo, patay naman tangdaan. So dito ang silot, mudong, ngadto kang Ginoong Jesucristo. Nakaroon kay gibayran man ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa maong silot, kitang tanan gawas no na. Kung kini atong pagadawaton, o atong tuuhan. Apan kung atong isalikway, wa man lagi ni pugsanay, kung atong isalikway ang maong gibuhat ni Kristo dito sa cross, naibaw ka na sa resulta niya na. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins. So that sin, ang sala, is no longer an issue. Is not an issue any longer kung bahin sa kaluwasan. Ato makita, this is sin at the last judgment nga. Sin is not the issue in eternal judgment. Sa atong pagtuon sa Book of Revelation in chapter 20, we're going to learn there nga ang tanang mga tao, mga dagko o gagmay, buhi o patay, didto sa tubangan, sa hukmanan, sa dakong puting trono, the great white throne judgment. Ug ang mga libro giabrihan. Doon ay mga libro gipangabrihan. Now, paminaw ini. May nungdanon kayo ni. Ang nakagrabe yun ini, kay gisaysay sa mao nga kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dihay libros kinabuhi, the Book of Life, nga giabrihan. Og dihay laing libro nga gitawag og libro sa mga buhat, the Book of Works. Gipangabrihan, gipangbuksan tong mga libro ha. Pero paminaw, wa may libros mga sa lagi. Wa may libros mga sa dito. Wa man lagi libro sa paglistas tanang mga sala nato nga atong gipangbuhat. Wa man. Book of Sins? Wala. Na ay Book of Life. Ug na apoy Book of Works
nga gisgutan diha. Ug ang matag usa ka tawo gihukman pinaagi nining maong duha ka mga libro. Ug ato nang nasayran dinhi nga wa gyoy bahig sala. Nga naman, di na lagi isyu ang sala. Sabta na gyud na. Musa atong ipaklaro pag-usap. Atong ipatin-aw dinhi sa magkausap pa nga ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno dili ang sala. Sabta gyud na. O bitaw na mo ingog aw dili di ay magkapaimpirno ang atong sala. Dili lagi magkapaimpirno ang sala tungod kay naaman lagi si Ginoong Jesucristo. Aw ug wa pa tingali si Ginoong Jesucristo. Sigurado patay na ta sa atong mga sala. Mo na hinungdan nga ilabay ta. Apan di man isyu ang sala kay kanang tanan giunsa gibayran naman ang tanan. Okay, so nganong maimpirno pa man tawag di na isyu ang sala tungod kay wa man pud nimo dawata ang bayad, wa man kamo angkon sa bayad, imo mangisalikway ang bayad na mao na. Nagasabot ka ba? I hope nagasabot ka niini. I hope na tinawan kang maayo ani. Therefore, maunang maimpyerno ka higala, na ako kang ginaghigala kay di pa man ka akong igsuon kay di pa man ka magtotoo. Maunang maimpyerno ka higala bisag di na isyu ang sala tungod kay wa man nimo dawata ang bayad sa sala nga mao ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Mao nang nagatindog ka karon atubangan sa hukmanan sa dakong puting trono. O ginahukman ka, umikan kay imo mang gisalikway ang gihimo na untang bayad. Namuingon ka tingali o bitaw, sige naman kung kadungog adto sa gisangyaw sa mga pastor o mga evangelista sa nagkalinlaing ministry, sama diya sa Balbido Evangelistic Ministry. Pero wag ko kay imong desisyon. Paminaw raman tong ako. Kunya unsao naman ni. Unsao naman ni nato ron. Ingon ana ang mao nga kahimtang. Listen. This is sin at the last judgment where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. No nga namang righteousness of man. Tungod kay na ay book of works ug naa po'y book of life. Diha sa book of life, nakalista diha tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipagkatao din sa kalibutan gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao nga matao din sa kalibutan. So you can just imagine unsa ka bagaan ng libro ha. Ang mga ngans tanang binilyon o trinilyon o kwadrilyong mga tao niya nang higayuna. Tanang mga ngan na nakasuwat. Nakalista diha sa naasong libro sa kinabuhi. Book of Life. Well, mao ka na. O paminaw, inigabri sa maong libro, kung kinsang ngan ang wa malista, o busa wa makit diha sa maong libro, unsa may tabo? Unsa ba'y mahitabo? Uy, unsa man. Naibaw kang unsa mahitabo? Silang mga tao kansang mga ngan wa makit dili mabasa diha sa maong libro, unsa man ni sila? Na sila ipangtambog, ipangitsa, ipanglabay dito sa kalayo. Pero baya, ang kalayo raba, ang kalayo unta para sa tao, remember? Dili di para sa tao ang kalayo. Kadtong kalayo, giandam na to kay hukma na unta ang mga anghel, hinumdum ka. Pero
intermission man tang mga tao karon. Kay kitang tao mao may magatapos sa kasong ipasaka ni Lucifer, ni Satanas, niya itong sitwasyon na nga netabo nga siya paghahukman na unta. So therefore, dako gyud ka yung ingnon ta trahedya kadto. Kay kita go mga tao, ko man ta idisenyo sa Dios nga ibanlo dito sa kalayo, wala. Apan nga nung manguadto magyud ang tao sa kalayo. Tungod ra pud sa tao. Yes. Because of man. Abe, nga naman tao nga muadto mangyug ka sa kalayo, nga naman. Tubag, ako man kung gisalikway ang mibayad sa akong sala dito sa krus. Namao na. Nagasabot ka na. Naara pa po yung mga tao nga pilosopo, umuingog, bahala na. Mano man di ay. Bibo magka dito. Sige lang. Ngano, kinsa may nahibaw. Lisod. Lisod yun yung ubang mga tao kay naamagyoy mga tao ingon na. Na mga tao nga ingon ana tungod sa ilang pagkagahi na gyud, pagkatig-a na gyud sa ilang mga kasing-kasing. Apan di man kini. Bisag unsa na gyud kagrabiha. Do na pagyud kay gayunan nga mabali niya ng imong kahimtang. Samtang buhay ka pa. Samtang makadungog ka pa nining atong gisgutan. Gisgutan sa balaang pulong sa Dios. Na pagyud kay gayunan, you are still given a chance. You still have the chance nga makalingkawas kasi imong padulungan nga linaw sa kalayo. Ayaw pagpaabot nga kung tuwa ka na dito moingon kag ayay sayop man di ay ni di man di ay ni magsilbi pwede bag mo balik sa ako uy di na mada di na mahimo kawahi na apan karon nga makadungog ka pa nagpatalinghog ka pa ning atong pagpatinaw pagpasabot bahin ning kamatuoran gikan sa gipadayag sa Espiritu Santo, karon rang higayon nga gikinahanglan ang imong paghimog desisyon. Desisyon sa pagdawat sa gitanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Karon ra higala. Himuha ang desisyon. Gamita ka ng kabubutong hinatag po sa Diyos diyan nimo. Himuha ang imong pagpili. Udawat ka ba? Umusalikway ka ba? Buhata ka na karon kay basig ugma. Ulahin na. Higala. Ayaw pag-una-una sa pag-ingon o mano man di ay mga tutas impyerno. Bibo man ka dito. Ayaw sultihan na. Kay wa para ba kakaadto? Ayaw yun pagsultihan na. Kay mo ingon kog pagkakwanggol yun mo. Naghimo ka na kung sa kakahimtang nga wa pagani kakahibaw unsay tinuod nga kahimtang. Itsura yun yung tao lagi. Mao nang kinahanglang maklaro nato. Mao ning nagtuon tag Bible aron atong masabtan og klaro kung unsa ni mga kahimtanga. Now, naibaw ka bag unsang gyud kahimtang sa impyerno? Well, umikan sa itong pagtuos bala ang kasulatan nga ginganlag Bible, naibaw tag unsa gyud kahimtang sa impyerno. Ug mayngon kag bahala na mo adto kay bibo dito. Ako nang ingnon ron nga di rabagyud ako kang inon nga di rabagyud bibo dito dili. Ang isgutas Biblia bahin sa impyerno dili rabagyud bibo dito. Nakadungog ka? Dili bibo. At tingali, imong gipakaingon og bibo, tingali, you think nga bibo dito kay tuwa may mga pagtiyabaw, mga pagpaninggit, pagsyagit, mga pagkagot sa mga ngipon, mga pag-ago, o guban pa mga makahadlok,
makuyaw ug makalilisa nga pagkaguliyang sa mga taong gipang tambog didto. Mo na tingaling imong giingog bibo didto. Balikon ako dili bibo sa impyerno suma sa imong giingon. Ang tinuod makalilisang ang kahimtang didto sa impyerno kana suma sa gihulagway o gidescribe sa Biblia. So, para tingali nimo dito sa impyerno bibo, ingnon kanako pag-usab nga di raba bibo dito. Labing klaro ang sulti sa Biblia, di gyud bibo dito sa impyerno. So, kung para nimo dito bibo, naimo na ng problema. Okay? Inigamot nimo dito, ayaw gyud kong sangpita kay siguro magyud kong wa dito. Di man gyud kumukuyog nimo kay di man ko ibutang sa akong Dios dito. Kasabot ka? Ay, ang nakagrabe gyud dito kay ang mga di magtotoo nga mo'y ilang dayon nga destino, mao na ilang dayon. Makahinumdom sa mga hitabo nila samtang didto pa sila sa kalibutan. Mahinumduman nilang tanan. Makahinumdum kini sila nga nakadungog sila dining atong gisgutan karon. Moingon ni sila, ako man rong nadungog dito sa Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube niyan tong so ba tong pizza ha? Ako man lang tong baliwa. Ipakaingon ko man tong dili importante. Na karon unsaon naman to? Awa na. Wa na ko mahimo kay awahin na. Tinuod na, awahin na. Pero kadtong mga magtotoo, ato usab nga naibawan, nga tuan na sa langit during the tribulation period. Di na sila makahinumdom sa mga pangitabo din sa kalibutan. Di na. Na mag-ubang mga magtotoo nga mangutahan na o mahimo batang mutanaw sa mga hitabo atol sa tribulation. Mahimo ba kunutang muli gikas langit unsa may kalakis mga unbelievers din yuta. Na unsa mo gili-lion nimo dinhi sa kalibutan, tanaw nimo tong imong mga kontra samtang din sa kalibutan nga nagkapuliki na. Na muli mo ako gid mo itukmo na mo balik. Wa na. You will forget everything. Wala na. Tingalig na iuwan mo ingog. Well, makaanto na ba dahil kawik? O palagi ko makaanto, pero naamas pulong sa Diyos. Unsao manani mo. Ang sampol sa tao nga dato og si Lazaro. Nahinumdum ka ba? Ngayon wa na mahinumdum si Lazaro. Samtang dito si Lazaro sa sabakan ni Abraham, wa na siya mahinumdum sa taong dato. Nakalimot na siya. Di kay nakalimot na siya, kundi napapas na sa iyang panumduman ang iyang kahimtang samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Kasabot ka? Kapan ang taong dato? Sige siyang tanaw ni Lazaro, miingon og ituan naman si Lazaro. Sa dito pa may kalibutan, dito ragyod taon siya ilawom sa lamisa, sigig pamunit sa mga mumho, aron iyang daginutos pagkaon. Paminaw, ang tao nga dato, nahinumdum sa tanan. Kapan si Lazaro, wa na, kayahay na, wa na'y nahinumduman si Lazaro. Ingon na ang atong nasayran nga gisaysay gipadayag sa balaang pulong sa Dios. So kung bahin sa witnessing o pagsaksi, good news ba ni? O bad news? Bad news. Labi na kaya nga atong topic o uluhan sa atong gihisgutan, sin man, bad news ni. Gusto? So, the unbeliever is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. Unsa gisulti sa Roma 5:8.
Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi niini nga bisan sa mga makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. Pagkaklaro niya ng bersikulo 1, di ba? Ipaklaro yun niya. Kung sa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus, nagpa-display ba siya dito? Wala. Nagsulti diya, nagpakamatay siya alang kanato. Aron kabayran ng atong utang. Kaya di man tagabayad. Therefore, atong balikon. Sin is not the issue in salvation. Isuwat na. Diyan si mong notebook. Silsil na yun diyan sa imong alimpatakan. The right lobe of your mentality, of your soul. Na unsa ang tinuod nga isyu. Tubag ang atong kabuton. Mo ka na isyu. Okay? Kaya ang pagtuo, nagginahanglan man sa atong kabuton. Our volition. Apa di ka pugson kung di ka masugot. O may pugsan na lagi. Ato po doon yung ipatinaw ng bahin sa kabubuton tuod. Free will. Atong i-explain kung sa may tabos o sa kadi magtutuo kung siya pinagi siyang kaugalingong kaubuton mo ingon og nagkasabot ko. Mutuo na ko. Kung sa may tabo niya kaniya kung iyang gamito ng iyang kabuton. At ato po nang ipatinaw later on sa atong series nga pagtuon sa mga doktrina. So, subliyon tas pag-ingon din nga in salvation, dili na isyu ang sala. Kaya abin mo, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. In other words, do you still remember na hinumdum ka pa ba sa atong gipakita nimo bahin sa maong kaimtang? Satisfied, natagbaw ang justisya sa Dios. Unsa man diay justisya? The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala, mao ang pangayoon sa justisya. Nga naman po ni justisya sa Diyos, mangayo man sa silot sa sala. Tungod kay, ang iyang pagkamatarong nagasulti man nga ang sala ang ayan nga pagahukman. Mao, nga ang resulta niini mao, nga ang justisya sa Dios mo ay naghatag sa mao nga paghukom ngadto kang Ginoong Kristo. Ug sa dihang mibungat si Ginoong Kristo sa pag-ingon og tetelestai, Greek word kana, tapos na, it is finished. Natagbaw, nabayran ang mga sala, natagbaw ang justisya sa Dios. Naa natay kay gayunan alang nini. Mao kana ang mga nagkalalaing nga nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw by the judgment ni Ginoong Kristo dito sa cross. Unsang gisulti sa bersikulo 18 sa Juan kapitulo 3, ang musalig kaniya dili na pagahukman sa silot. Apan ang dili musalig, hinukman na sa silot. Kaya wa man siya mutuo sa ngan sa anak nga si Ginoong Kristo. He who believes in Him is not judged. But he who does not believe has been judged already. So, ato makita kining usa ka tawo nga magagamit siyang kabubuton sa pagsalikway nining maong kaygayunan, anaa na siya pagkahinukman. In other words, kondenado, condemned na siyang daan. Lanong kondenado naman siyang daan. Gasiga na magkayo. Karon gasiga na ng kayo. Kay bao ka ba? Gasiga na ng kayo. So, samtang ikaw magapabilin nga nagasalikway nining kalwasan nga kaygayunan nga gihatag kanimo, ang imong padulngan kayo ra gyud. What ay mahimo? In other words, hinukman ka na, tuwa ka na sa kayo. So you can see, diha sa Juan 3:18,
nagpasabot kini, believe or burn. Right? Now, kay nga naman, hinukman ka naman God. Kana lagi kung imong isalikway ang maong kaygayunan. You have already been judged. Meaning, ana, tuwa ka na padung dito. Mo na imong destino. Imong pagadangatan. Unsa may gisulti sa John 3:36. Ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili musugot sa anak, dili magkatilaw kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. In other words, tinuod nga ang hustisya sa Dios natagbaw. Apan mao ni kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios, di man masuko ang Dios. Usa kini gitawag nato og anthropopathism. Anthropopathism aron makita nato unsay kahimtang. Ascribing some kind of feeling ato sa Dios aron masabtan nato ba. Giingon lang nagkapungot. Ang hustisya sa Dios mao ang magahukom sa usa ka tawo nga dili mo dawat. Tungod kay ang hustisya sa Dios mosulti man og kay imo manggisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan. Wa ko'y laing mahimo para nimo. Gawas sa paghukom kanimo na mao na. Unsa man na nato karon? Hukmi lang ko. Kung may kaso. O lagi, magasulti ka na kay wa ka man kahibawog asagyo ka pa doon. Unsa may klaro nimo padulungan. Tingali mo yung magdahalang kog irkon dito, matabang ka or irkon. Tanawa pagkapilosopo yung tao. Magdahalang kog irkon. Na mao kini ang hinungdan. Nga atong makita nga dili gyud lagi isyu ang sala. Tanawa. Gasigi man lang taghisgot ini og imo na gyung natino na suta nga di gyud sala ang isyu. Ang sala dili gyud mo'y isyu kung bahin nas kaluwasan. Sabtag yun na pagayo. The reason that personal sins are not the issue is because the Lord Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga mosalikway sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, mahinukman na siya. Dili tungod sa iyang mga sala. Right? Nganong nahinukman naman siya? Abe? Tungod kay iya magisalikway. Dili kay nakasala siya. Dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng mga isyu. Mao nang ang isyu karon ayaw na pagunahuna sa imong mga sala kay di na maoy isyu. Ang isyu karon unsa may desisyon nimo? Pasabot ka. Unya na ta maghisgot anang sala kay kanang sala bad news na. Aritas good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan. Unsay desisyon nimo? Kay kanagong problema sa sala, dili kana problema. Ayaw na himo ang problema kay kun imo himuon ang problema naan, nakuyong ka sa nagaduma ning kalibutan na karon. Sabot ka? Gilubog ra ba gyud niya kanang imong nauna ron. Gihimong isyu ang sala, nga dili unta isyu ang sala, mao na iyang sil diya sa imong nauna. See? Daghan man pong nanguyog ni Satanas karon. Kay gipaling lamang po ni silang Satanas. Mahinungdan nga tungod sa ilang pagduhan-duhas kamaturan, magduhan-duhan sila sa pagdawat. Sabihingon man kini sila, uy, daghan ra ba dyan kong mga salang na buhat kay nga naman. Murag magbalik-balik ning kanang isyu sa sala. Mo nang di ka may langit o di ka mo kumpisal. Patay na. Mo nagingon sa uban.
Mo nang di ka may langit, ung di ka mo kumbisal, patay. Asa man ta mangita ana, asa man na sa Biblia. Unya og makabuhat kang sala, pag binitin siya, tanawa ra gud na. Sala ang isyu. Natanawa. Basta ingon ana kanunay ang hitabo, sala ang gihimong isyu. And yet, diha sa Biblia, it says, sin is not an issue anymore. Ngano? Again, because our Lord Jesus Christ paid the penalty of sin. Sabot ka? No, bitaw na. While personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not an issue in salvation or the last judgment. Makahimo man tag sala, kasagaran makahimo tag sala, mao ni hinungdan. Usahay makalapas tas kagawasan sa ubang tao, sa katungon sa ubang tao, o tingali makapukan tas tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tag dautan. Apan dili ka na mao ang isyu. Regardless kung unsa, dili ka na mo'y isyu kung maghisgot kita o kaluwasan. Di nilang una kita kutob, ang ito yung padayon ni Ugma. I hope na klaro ni mo sa atong pagpatinaw through the enlightenment sa Espiritu Santo na mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Magampo da. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining among pakigambitay sa imong mga pulong. Nining among Bible study karon. Salamat sa grasya nga nagrihok sa among kinabuhi. Bisan pa ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.